Step! Aya dugaya sa mga amaw eh. Wow! Asa naman to sila Mr. Limoy? Ganin na ako nagulat dari ba? Ay dugaya mga bata ah. Pre! Pre! Asa mga dugaya ni Moy? Ganin na ako nagulat dari oh. Aya na tayo problema. Kasi problema. Si Marjun wala na. So wala na. Niuli sa Mindanao. Uli mag-Mindanao kasi yung uyab gimingaw na kabalo biya katon niya nga dali na tumingawon siyang uyab sa mukha ni oy nyo sa na may plano nimo. Okay muna ni manggali na yung panghitabo ah. No choice ta kundi mag-import og isa kita mo na siya wala lang greatest shooter of all time pasabuti mo pre si Stephen Curry buti kamay makaya ni mo itong kuha naman to sa Amerika. Cellphone. Hello, Steph. Yes, boss. Are you free? Yes, I am. Stephen Curry here. Can you play with my team? Sure, why not? I'm willing to do that for you. Please come here at Bohol, Philippines Island. Right now. Yes, copy, boss. Let me handle your TF here. I'm going right now. That's a deal. Oh shit, I'm coming. Nya, piyasa naman mong gingon nga Stephen Curry. Tanawa sa to oh. Puti kamay. Step! Come here, Step, come here. Huh? Stephen Curry. Thank you for coming here, bro. Way problema? Ikaw belum lagi magbisaya, pre. Ang dugay naman ko si Rislite kay sukad itong napilde me nataktak ang Warriors. Late na puyo, sa late na. Puyo. Oh. Ay, Stephen. Bungoton kayo, no? Bungoton kayo. Dugay man, may pagupit. Ay pagkasuyo sa bungot. Unsa may benepisyo na ko ani? Benepisyo lagi, pero ang pangutan na, ready na ba ka madula para sa mong team? Unsa lagi akong benepisyo ani? Benepisyo. Attorney! Limpang patigikan. Mga attorney! Seryoso juga pre Sa di ay. attorney. Tara boss. Morning check eh. Oh, tanawa oh, wala pa rin abrihan na. Abrihan ako na para sa imo. Kini. Oh, bullpen attorney. Listahan ta ka dire og 25 ha. 25? Ay na sig reklamo. Attorney bullpen. Ipa-encash yan na ha pag human sa tondula. 25 bra? Attorney, kuha ang ayuda. Wala boss. Tagaan mo 25 bra. Relax lang. Relax lang. Ayaw naka-problema. Nidula man siya para sa tuwa. NBA player man po ni. Dinatakan siya. Asa na ayuda? Wala boss. Uy. Step, naro. Grabe. 5 ka kilo nga bugas, 5 ka noodles. 5 ka noodles ni attorney. Yes. Oh? Kompleto na, walay bawas. Oh, gunit eh. Pagunit ka Step, pagunit ka basi to gatik ra ni ba. 5 ka noodles. O dara 4, 5. Unya, tinapa. 5 ka tinapa ha. Oh, mega sardines ni basta 5. Kay banana. 5. Oh, sunod. Sulod. Fights na ni. Fights, napay kontrata nung sa mga. Oh. Okay na ka na. Okay na ko ani. Papirma ha. Ano sa ni? Wala lang. Pirmahin kontrata. May kontrata, tulo lang ka kuan Signature. pirma, Pila ni specimen. katuig ni? Sige na. Nagyaw-yaw din na. Per game butang mo lang kontrata, per game ni siya, per game. Right. So okay na. Okay na. Asa naman ato mga kalaban? Tora oh. Mana magpirma si Kari sa kontrata ba? Pwede mo ito. Ano man? Malibang sa ko. Malibang tiwas. Pasi. Mauna atong kalaban. Sagingan lang yung giagian. Tagdira na, basta taga-Bohol na sila. Ako bahala na. Para bahala na.
Kaya na kinan yung bukog sa mua. Kaya. Nya, step, ready na? Sus. Pwede mo plaster sa mo dire kay mag-warm up sa amin. Okay, kadali ha. Okay, warm up pa sa amin. Palihan ko sa buladol. Kaya ra kay banggaan pre. Pitawi palayo. Wow! Shooting, ay di ba? Easy shooting. Step, tirahin ako dito sa kuan. Half court. Kita sila og tibay. Step. Kaya na to ni. Mao lang. Wala na to na. Di ta mahadlok. Na naman ta. Kay andam naman dyan mo sukol ng taga Bohol. Imposibleng mauli nga walay pamaol. Abangin na lang ninyo sa sunod video. Okay, game.